Ang pulong sa Dios kada adlaw. Maayong buntag. Ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios dito sa Jeremiah chapter 1 verse 1 to 10. Kani nga pulong huisgot sa pagpili sa Ginoo ni Jeremiah isip usa ka propeta. Jeremiah chapter 1. Mao kini ang mga mensahe ni Jeremiah nga anak ni Hilkiah, nga usa sa mga pari sa Anatot sa yuta ni Benjamin. Mihatag ang Ginoo og mensahe kang Jeremiah sa ika-13 ka tuig sa paghari ni Josiah sa Juda, nga anak ni Amon. Padayon nga naghatag ang Ginoo og mensahe kang Jeremiah sa panahon sa paghari ni Jehoiakim, nga anak ni Josiah. Hangtod sa ika-11 nga katuig sa paghari ni Zedekiah, nga anak usab ni Josiah. Sa ika-5 nga bulan sa maong tuig, ibihag ang katawhan sa Jerusalem. Miingon ang Ginoo kanako, sa wala ko pa ikaw pormaha sa taguang angkan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. Sa wala ka pa matawo, kilain ko na ikaw. Gipili ko ikaw nga mahimong propeta sa mga nasod. Mitubag ako, o Ginoong Dios, dili ako maayong manulti, batanon pa ako. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa. Kinahanglan nga moadto ka bisan asa ko ikaw ipadala, ug isulti mo ang bisan unsa nga ipasulti ko kanimo. Ayaw kahadlok sa mga tawo, kay kauban mo ako ug tabangan ko ikaw. Ako ang Ginoo, ang nagaingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong baba ug miingon, gibutang ko karon sa imong baba ang akong mga pulong nga imong isulti. Karong adlaw, hatagan ko ikaw og otoridad sa pagsulti sa mga nasod ug mga gingharian. Sultihi sila nga ang uban kanila malaglag gayod ug ang uban kanila mobangon ug motindog pag-usab. Salamat sa imong pagtanaw o pagpaminaw sa pulong sa Dios karong adlaw. Kita ta ugma aron sa pagpadayon sa pulong sa Ginoo. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.